Nagbiyahe di ay ko aning mga panahon na naukayan ko lang sa akong galleries. Gihimuan ko na lang sab ning video ha para na ay pang post lagi unya sa page. Post to delete na sab ni sa ako ang storage para sa bag-ong mga videos na ma-save. Lingaw-lingaw ra gud ning ako may na lang ba na ay ma-post kada semana. Dinhira sab ko mag-agian sa Claveria. Ganahan sab ko mag-agian dinhi aning lugara gawas sa dagang views na imong makita sa imong pagbiyahe. Bugnaw sab ni dinhi aning dapita stress reliever sab ni sa ako maunang dinhi ko mag-agian dapita maura sab ni ang nahabilin nga videos sa ako ang storage. Ug daghan kaayong salamat pod sa inyong pagtan-aw sa ako ang video. Paki-follow na lang sab og react og share. Salamat.